mga klase nga tao nga dili panalanginan sa Diyos. Ita nga mga Kristohanon, we are longing for God's blessing, God's favor. Kung mupabor ang Ginoo nato, grabe gyud nga panalangin. Moy ato nang gitinguha, but dili ta nang tao panalanginan sa Ginoo. Now, mga klase nga tao nga dili panalanginan sa Ginoo. Now, this is the starting passage nga akong pagbasahon, this one of the point. Akong basahon na 1 Peter chapter 5 verse 5. Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder. Ye all of you be subject one to another and be clothed with humility. For God resisted the proud and he gave it grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, Lord, sa mga tao nga naakaroon. Salamat sa ilang faithfulness, O God. I know, Lord, kung sila'y pabuton gusto nila, dito sila sa ilang balay, o sila padulong, but they came, O God, because they honor you and they want to worship you in the whole day. Lord, I pray that you will bless their hearts, bless their mind, O God, and tagay sila pinasahi ng mga blessings sa ilang kinabuhi this week, O God. Tanan akong ipangayo, and bless me, Lord, while I'm going to deliver the message. Lord, I am nothing without your help, O God. I ask the power of the Holy Spirit to give me exact words to deliver to thy people, to challenge them. Lord, do not allow me to have a words nga akong pag-litukon nga cannot edify your people, O God. Tanan akong ipangayo, in Jesus' name I pray. Amen. Thank you. Bless. Be seated. Now, mga klase nga tao nga dili panalanginan sa Ginoo. Atong mahibawaan, atong inunduman ang kaluwasan o sanik ka gasa sa Diyos. Wala tayong gihimo nini. Ang atong lang gihimo is to ask forgiveness to God and have faith and receive the Lord Jesus Christ as your personal Savior. The moment you will say that you are putting your trust to the Lord, that day, naluwas ka. Huwag ang kaluwasan din na makuha sa bisan kinsang tao. No, sa John chapter 10, verse 27 to 29, walay makaagaw ka nato gikan sa kamot sa Diyos. Muna atong ginabarugan because our works is not including in our salvation. So therefore, if you are saved, truly saved, once you are saved forever. Amen? Nahimo tang anak sa Diyos. Kung nahimo kang anak sa Diyos, kung makasala ang imong anak, di na nimo anak, anak yapon nimo, pero imo siyang bunalan. So, kung makasala ta sa Ginoo, dili mawala ang atong relasyon sa Ginoo. Apan, ang atong fellowship mo'y mawala. And God will chastise to every children of God na dili mo sunod sa sogo sa Ginoo, dili mo sunod sa Ginoo. But, ang panalangin, it's another story. Sometimes ang makita ko sa kalibutan ilang balihon, no? Ang kaluwasan dapat reward ang kaluwasan. Muna magbinotan aron maluwas. No, it's not in the Bible. Unya ingon nila nga ang panalangin imo sa nila gasa sa Dios. No. Ang kaluwasan is a gift, but blessing you need to work. You need to have faith to God and plus work. Amen? The formula of blessing is equal to faith plus work. Maunang panalangin. No? Now, kinsa maning mga tao nga di panalanginan sa Ginoo. Una, kining pagkamapahitason ng mga tao. Kaning mga tao nga mga garboso nga tao. Mapahitason ng mga tao. Mga proud. 9 1 Peter chapter 5, chapter 5 verse 5, likewise, younger, submit yourselves and to the elder. Yeah, all of you be subject one to another. It means, kita tanan, kung natay sayop, dapat mo submitar ta sa atong sayop, muangkon kita. Ang tao nga,
nga bisag pag amahan ka, inahan ka, wala ba nag-anak ka? No? Sayop ka, di pagkagay mo admitar sa iyong sayop. That's the sign of humility. Nga atong gisulob ang pagkama painobsanon. Because the Bible says, for God resisted the proud. Do you know what is resisted? Musupak ang ginuuni mo. God cannot bless you. But He said, but He giveth grace unto the humble. Kung mapainobsanon ta, panalanginan ta sa Ginoo. Kinsa tong mga tao nga dili panalanginan sa Ginoo? The proud. Amen? Kanang hambugiro. Usay kita, makita ta sa pagkahambugiro sa uban. Nagtanong kining YouTube ni Jima, nagtanong ako about sa cattle farming. Sa ko, hambugiro maning tag-iya o. So, pero sometimes kita tanan, no? Usay kita manghambog sad. Amen? Kasi sabi ko ninyo, ako pastor, wag yun ko sukad nagpanghambog. Oy, sometimes we become proud. But thank God the Holy Spirit mo convict sa atong kasing-kasing. Dapat mangayo at pasailo sa Ginoo. Dapat atong isulob ang humility. Because if you are proud, God cannot bless you. Ang kinaiya sa mapahitasoon mo kontra mo supak yun. O nais ay madunggan sa leader. Ingon sa likewise, younger, submit yourself unto the elder. Ayaw pagplano nga mapataas sa imong kawalingon. Nga maning kamot ka, nga mapataas ka, musikat ka, no. If you are serving the Lord, wala ta mag-after nga doon ay mga tao nga mudayag na to. We nag-after ta nga ang Ginoo magpataas, ang Ginoo mo'y malipay sa atong kinabuhi. If you are serving the Lord, ya gusto kag daigon, you are in the wrong place. Nga naman, we are servant. We are not here nga kita mo'y alagaron. Amen? Ayaw mo, wala magigugiing na ni pastor, magigugidaig ni pastor sa akong gihimo. No? Nga mag-self-pity ka. No? Why is that? Why you are discouraged? Because doon na kay gihimo, nga wakagi-appreciate, wakagi-pataas, because your heart, there's something wrong. You are proud. Ang garboso nga tao, dili siya motahod sa authority. Ang garboso nga tao, lisod tudluan. Ang garboso nga tao, kaaway sa Diyos. Usay, doon ay mga problema sa panimalay. Doon ay problema, usay, sa panginabuhi at ang tanahon, sa iyon na yun kayo unta. Kung musulod pa ang wisdom, kung maminaw pa og tambag, pero tungod sa ilang pride, wala gyud masulbad ang mga problema. Ang garboso nga tao, dili mo respect sa authority. Ang garboso nga tao, masuko kung badlungon. Pastor, masakitan magyugog badlungon ko. I cannot accept my fault. That's normal sa atong pagkatao. But you need to put on, ibutang nato ang humility sama ni Jesus Christ. He is God. Pero ni Annie sa tinini kalibutan na has, wala sa mag-tagad o kinsa siya. He's King of Kings and Lord of Lords, but He came. Looy kaayo siya nga naa sa kalibutan. No? Si Jesus Christ mo ay atong sumbanan sa pagka mapainubsanon. Now the Bible says, be clothed with humility. Atong isulob ang pagka mainubsanon aron i-bless na sa Diyos. Aron ang Diyos, doon ay God's favor, mukuyod ka na to. Dili na to dayon, ibandilyo ang atong accomplishment aron atong ipahambog. Salamat sa Ginoo, dili sa atong church. Doon ay exam sa whole land of the Norte and ang atong mga bata, by the grace of God, to God be the glory. Doon nakakuha ta sa pinaka number one. Doon na pag yung mga top 10 na atong na, top 10 ba to? Top 20? Na belong sila. Ang atong eskulahan na ilhan sila kay tungod sa gitugot sa Ginoo. Pero di ta magkampante niya, di ta maging proud niya na. Ewan na uban, pastor, unsa man,
atong butangag tarpaulin diya sa atong alad, diya pa sa alad ba? Atong ibutang. And ko ayaw na, gusto ko nga ang mga bata kanunay i-bless sa Ginoo, basig maging hambugiro na ta. And then, atong imbandilyo nga, maayo kaya mong iskulahan. No, don't be proud. If you want that God will continue sa atong school, sa atong church, don't be proud about that. It is the work of God. Amen? It is God's grace. Without God, wa tay mahimo. Pero salamat ang pinaagi sa kaluoy sa Ginoo. Nahimo nga, because of that, na ilata sa dipid nga maayo ang atong school. Aba, natong ibalik ang dungog pasalamat sa Ginoo. No? Now, yun ay iskulahan sa una sa Usamis nga sigig advertised, number one in the Philippines, number two in the world. Aha naman sila karon. Mga igsoon ko sa Ginoo, it's not the will of God kung doon natin accomplishment ato ng imbandilyo atong ipanghambog. Because that's not the will of God. Ang gusto sa Diyos, ang iyang mga katawan, we remain humble para ang Diyos mo panalangin at ugdugang. Dili taman ng kamot pataas sa atong sa kaugalingon nato. Let God ang mapataas nato. Magbantay ta sa atong sinultihan, sa atong action, kaya diya makita ang garbo. Usahay, doon ay mga tao nga dili mudawat sa kaluwasan because of their pride. Remember this, if you are proud, God cannot bless you. God cannot bless a proud person. So let's be humble. Doon ay mga panahon nga gikaminusan ka. So ayaw na diya, hilom na lang. Kaya gusto kang panalangin sa Ginoo, be humble. Kung nakita kang away, wa kay sayop, ikaw na, sorry sister, mag-uli na ta. Be clothed with humility. Amen? And God, He will bless you. Number two, ang pagkatapulan. Kanyang pagkatapulan? Dili kanyang panalanginan sa Ginoo. Ang Diyos dili siya mubles og taong tapulan. Proverbs 12:24, the hand of the diligent shall build roll, but the slothful, sumnay, tapulan, shall be under tribute. In Proverbs 15:19, the way of the slothful man is an hedge of thorn, but the way of the righteous is made plain. Ang taong tapulan ay ang dalan puno sa pag-antos, diha sa kawalanon. God cannot bless you if kung tapulan ka. Kristohanon, pakaulaw lang ka sa imong Ginoo kung tapulan ka. Dapat dili ta tapulan. Young people, Bible student, dapat dili ka mo tapulan. God cannot bless you sa mga taong tapulan. In Proverbs 21 verse 25, the desire of a slothful killeth him, for the hands refuse to labor. Ang taong tapulan, magdumili pagtrabaho. Gusto sa Diyos na makita sa Ginoo ang atong pagkakugihan aron i-bless na niya. Kung nagtrabaho kag inadlaw, dapat murag pakyaw. Ili kay bisag 20 na katuig, wagya po kakahuman. Hinay yung kayo. Pero kaon paspas. Dugay kay makalakaw. Hey! You are a Christian, you want to be blessed by God, change your attitude. Oy, kamo mga young people, anyong gitanaw, gwapo-gwapa rin yun. Isa kanika, gwapahon. Na, mabangga na, mamaot na ilungan na, mati na lang nung nyatapulan. Astang, luuyagi din nyo. Mamaot na inikaminyo ninyo, basta tapulan. Dapat magkugihan ta para i-bless na sa Ginoo. Kung gusto ka, i-bless sa Diyos, we need to work. And work hard. Young people, you need to work. Bisan kung lisod ang trabaho. Trabaho para sa Diyos. Nag-meeting sa mga businessman last week ba ito? Kung ilaging complain ang mga batanon karon dili na pareha sa una. Graduate o college, pero lisod sila, dagat sila kayo, ma-out na po. Nga naman di kabalo sa trabaho. Mga tapulan. Gamay rang trabaho. Wana, bisag na sa office, nag-Facebook. Ha? Kamong natrabaho sa office, mga Kristohanon mo, gisilduhan mo diha, trabaho mo, ayaw mo pag-Facebook. Na mo sa office, di mo maulaw, you are a Christian, membro anong simbahana, mingon ninyong amo, mingon ninyong manager, baptism mo ng tana. Pero tanawara, di mahuman sa trabaho.
Sige lang Facebook. No. Onya karon gusto ka i-bless sa Ginoo? Pastor, yan po ko pastor nga makabalay me. Pastor, yan po ko pastor nga ako tinigom. Pastor, yan po ko nga ipanalanginan ko sa Ginoo. No, God will not bless you. Why? Kay tapulan ka, God can not bless sa taong tapulan. Ang taong tapulan, dautan at ubangan sa Ginoo. The Lord said to the tapulan nga wa niya ginigusyo ang iyang talent. Kay ingon ang iyang amo, di ba? Sa Matthew 25, ingon niya ang amo, ikaw ang tapulan na ka. Ikaw ang dautan nga tapulan. The wicked servant, o sala niya, tapulan. In siya ipapriso ni. Tarawa ang Ginoo, kung tapulan ka, ipapriso ka. Ay, kung maghimo tag balaod sa Pilipinas nga ang tapulan, dugay mata, ipapriso, nga priso tatanan. So di ta magtinapulan, kaya ang tapulan, gikaligut-gutan sa Diyos. Ang tapulan, gitawag sa Ginoo nga wicked. Dautan, tapulan. Narabang tapulan, kusog mo kaon. Young people, you need to work. Ayaw pagpamili og trabaho. You want that God will bless you? Work and work. Ayaw pag tinapulan, pagbasa sa Bible. Ayaw pag tinapulan, pagsimba. Ayaw pag late. Ayaw pag tinapulan, matawag sa'yo. Work hard. Ayaw pag tinapulan sa pag-alagad sa Ginoo. Di kaya karon appeal ko sa choir. Karon naghanang appeal sa choir. Sunod simana, gamay na pod. O yan, gusto mo i-bless sa Ginoo? Ang atong Diyos, ang panalangin doon na sa standard na Ginoo. Ang Ginoo wasay pili. Even, ikaw mo pinaka-wicked na tao, He can save you. God has the power to save you. But blessing, it's another story. Masalamat na nga luwas ta. Pero ang panalangin doon ay suknanan ng Ginoo. Kung tapulan ka, never God will bless you. You're wicked in the sight of God. You need to work hard. Ang mga batan on karon, grabe na kapangatapulan. Gamay nga trabaho, complain. Pero mag-Facebook, wala dito, mag-YouTube. Magtanaw ko nila yung kung mga normal pa kanin silang utok. Kasi maglakaw ko. Maglakaw ko mga tukos kong balay. Galinya din na, wagi nakakita nga nilabay ko. Bisa pag banggaan mong pison, di yun. Kaingong ko Ginoo, normal pa kanin silang mga utok. Normal pa kanin mga utok, mga young people. Mga bisag mabanggaan mo, wala lang yun ninyo, basta makasilpon mo. Kung mabiyaan ang Bible, bahala, okay ra, suntuig na kwaon. Mabiyaan ang cellphone, usara ka minuto, wa na, gipaningot na kayo. Mura na mo mga adik-adik. Tinuoda, doon natin kakuyaw sa atong panahon karon. People are lazy, sluggard, because of kanang mga gadget. Ayaw ninyo gimua kanang gadget ninyo nga mapurdoy mo na. Young people, there is time to work. There's time to sleep. There is time nga mag-cellphone mo. Ayaw mo paulipon. Nga gamito na sayawa nga maulipon mo. Gamay nga butang pero naulipon mo. Wa na mo ibasa-basag Bible. Wa na. Bisag na sa simbahan, magsigit tanaw sa cellphone. O nga gusto mo panalanginan sa Ginoo? Blame mo ninyo inyong amo nga wa mo madato. Blame mo ninyong simbahan nga wa mo masinso. Bisag asa pa mo, basta tapulan mo. Wa mo ipaglaom. Young people, wala mo ipaglaom. Bisag bright pa mo. Tungod sa inyong pagkatapulan, di kayo mo manghugas sa plato. Kay mag-cellphone dayon. Control that small thing para i-bless ka sa Ginoo. Ikatulo. Una, garbo. Ikadua, pagkatapulan. Ikatulo, pagkadili faithful sa paghatag og tithes and offerings. Not giving of tithes and offerings. In Malachi chapter 3, verse 9 to 11, you are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation,
bringing all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And probe me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not roam enough to receive it. I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. You are cursed with a curse if you are not giving your tithes and offering. Ita mga Kristohanon, kung di kita mutuo ni ini, di kita mapanalanginan sa Ginoo. Kung dili tinuod ang Bible, ako, gubang mga Kristohanon, luoy kayo. No, ako na nang gisulti ninyo, to God be the glory, wala na ko ni ipang hinambog, para ako nang gisulti ninyo para dili mo makaingon nga wala gyud katotohanan ang akong gisulti. One half sa atong, sometimes more than one half sa atong offerings, gikan ako, akong personal offering. Maybe every month, I give more than 2 AM. There is a church. Almost all akong gihatag sa Ginoo. Usay mabot og 3, pero luoy ba kog nawong? Wala oy. Dili ko luoy og nawong. God is still blessing me because ang pulong sa Dios tinuod. Kung dili tinuod ang Bible, ako gyud pinakaluoy ninyo. Ay kaluoy ni Pastor Ray. Wa nagigipalit og toothpaste. Usay mo ngon ang akong mga muna nakabalay ko, kadi unta ko gusto magbalay. Ingon ang akong unya mahadlok og akong mga ang akong asawa, ang akong mga anak magrebuild unya nako kay mingon ang uban na imong kanay, imong papa sige lang nagitabang og mga simbahan, pero kamulo oy kay inyong balay budiga. Ingko sige magbalay na ta kay basig magrebuild mo nako. Apan maigsoon ko sa Ginoo, nakita nako ang gahom sa Ginoo. Sa nang kanang tao nga di kabalo mubasa ang ihibaw ang sumbagay region. Unya makaadtog Amerika pagka Buenos nana. Ay kung tanaw si Lauro sa unang matagaan ko karsunis ni Lauro lipay na kay ko ay. Eh. Wag gyoy kahibawan gyoy kanas Judith. Okay na kay bright manas Judith. Ako pwede man yung opposite man minilag ng ulo. Kung sila pag ranking number 1 sila, ako na pinakatumoy. Basta nagmahay ko na akong papa, ganun na anak ko niya. Pero mga igsoon ko sa Ginoo, bisag kinsa ka, kumusunod ra ka sa Bible, i-bless ka sa Ginoo. Some of you experience the power of God. Unsa ka, gamhanan ng Ginoo sa atong kinabuhi. Even everything imong gihatag sa Ginoo, you cannot outkid God. God, He will bless you. He will open the windows of heaven and pour you out to blessing. Hangtod nga wala na kay kabutangan, it's a great, great blessing nga gisaad sa Ginoo. Ang blessing sa Ginoo, dili ang Ginoo tihik. No. Abi ninyo ang Ginoo tihik. Kung mo panalangin ang Ginoo, niyo makaingon ka, Lord, wagin ako ni Ginahom nga panalangin. But the problem is, kita ang problema. We are not faithful giving our tithes. Usahay karon mo hatag. Sunod bulan di nasad. Magkalisod na sad, di na sad. Duwa na ipangita sa Ginoo. Gisulayan lang ta sa Ginoo if we remain faithful to Him. The reason why God cannot bless us because we are not faithful giving our tithes and our offerings. Pastor, pila magay akong ihatag. Ang ingon sa Bible, tithes, number 1. Pila man ang tithes? Ya, Pastor, pwede 20% ang tithes? Ang tithes, 10% ragyod na. Sa piso, o sa piso, jis ang sa Ginoo. Sa 10 pesos, 1 piso ang sa Ginoo. Sa 100 pesos, jis pesos ang sa Ginoo. Pastor, kanang tithes, imuha na. Dili! Ako'y naghatag po kong tithes, ato nang gikwinta. Na silang IMEI, na silang PILG, naman sila. So, pagyod, tig-ihap, silang undo. Unya, kanang kwarta nga tithes, gideposit na ito na separate. Natay, deposit na unya. Pastor, wala lagi tanaw ba? Mga tanaw, Pastor, kung magtukod mo building, mag-raise mo fund, inkudili na. Kaysa grasya sa Ginoo, sobra naman among tithes.
Last year, akong gi-announce, mag-doon natin sobra siguro mga 8 ba? 8 AM? Wala na ta. Nag-raise ba ko direk kung naatay activities? Oy, imuha, 10 mil, imuha, larib, 50 mil. Wala na ito nang gimo. Why? Because God is good to us. Kanang tithes di na ako. Ako mo'y naghatag sa tithes. Ako nang gihatag. And then, it is belongs to the Lord. I always say sa atong mga tig-ihap, basta opering na ganing, ayuhon ninyo nag-ihap, kay manubag na sa Ginoo. That's holy money and God will chastise us. Kung dili na ito na ayun, basig mawala na. Basig, masipyata, kuuto na. Ayuha ganyan, muna kandaduhan. Muna makakita ko, bisag kinsay mo dala, bisag unsa na to, malimtan to. Why? Because that's God's money. Amen? Dili na akuha. Ato nang gitigom. Usasag ko naghatag niya na. Mauna at pasalamat na sa Ginoo. Our church is blessed by God with money and with people. Doon ay mga tao, they sacrifice so much sa ilang pagtaba. O nakita nila ang blessing sa Ginoo. Ang problema lang sa uban, we are not faithful giving our tithes. Pastor, how much akong yatag? Tithes, 10%? Ang ato diri, duwara. Tithes and mission offering. You give 10% tithes and muhatag sa kag 10% sa mission, 20% ang imong gihatag. Og imong gihatag 10%, siyempre, tithes 10. And mission 5%, you give 15% ang imong total sa offering. Imo nang kwintahon pila imong kita. Unya, imo nang ayaw kawati ang Ginoo. Inaingon ang Ginoo, Lord, I am going to be faithful to give my tithes and my offerings. Lord, ang akong offering is 10%, ang akong mission offering. Ang akong tithes is 10%, in a total of 20%. Lord, gusto ko makita na ako ang imong panalangin sa akong kinabuhi. And God will start blessing you. Amen? Now, katapusan. Una, garbo. Ikaduha, pagkatapulan. So, kamo, ayaw lang mong tanaw mga babae nga guwapo, matso. Ako naglawas, niya tapulan. Di kadao ganing so sa kabasong tubig, manugo pa. Ay. Kanang ana niya nga, dako gilawas na. Bugamay na, kuha na kanon. Kaya wa, mamoy kuha kaon, kung magtinapulan na. Niya tanaw na kani, kay guwapa kay ni. Niya di nakabalumang hugas plato. Di nakabuk manlaba, kabalumang laba. No? Mauday ka dong, panglaba, uday. Agyot ka, ikaw ragyot. Usa, pili agyot tao ninyo, ampugin mo si Ginoo. Pangat, ikatulo, pagdili, paghatag sa tithes and offering. Ikaw pat, pagkadautan. The wicked, dili na panalanginan si Ginoo. Psalm 37, verse 17. For the arms of the wicked shall be broken. But the Lord upholded the righteous. Na ang wickedness is general meaning ni. Pero ato lang isgutan kining duha kabutang. Kay kanang wicked, dako man na, daghan man na. Pero natin na gisulti sa Bible, specific yun, ngano nahimong wicked ang tao? Kanimo yatong isgutan, no? Number one, kaning sa Psalm 37 verse 21. Wala ko giiguan ni ha? This is the word of God. Pastor, mangigo mga pastor. Kana bitong doktor di kaigo, mubalhin man mo og doktor. Unya ko ang pastor maigo mo, wala ka winon mo. Pagpasalamat mo. Para panalanginan ta sa Ginoo kay ako nga inyong pastor, mag-uol ko ni mo panalanginan sa Ginoo. Magsugod mo og negosyo, nagsugod mo og sayop. Unsaon man na? Ang akong gi-pray nga i-bless ta sa Ginoo aron ang mga tao makakita sila, we are God's people and they will believe the gospel. Ang atong gi-alagaran usa ka Dios nga tinuod nga Dios, ang Bible tinuod. Now they are reading sa imong kinabuhi. They don't read the Bible, but every day ilang gitanaw ang inyong kinabuhi. Once you are saved og tinuod bagyo ka nga imong Dios tinuod,
And they don't believe the gospel unless maghimo kang blessing nila. Now in Psalm 37 verse 21, the wicked borrow it and pay it not again. Napaday ikalima, ha? Di pa ni katapusan. Unsa ganing, the wicked borrow it and pay it not again. But the righteous sue with mercy and give it. Una, nga wickedness, kanang sige pangutang pero di mo bayad. Na in the sight of God, you are wicked. Sige kag pangutang, sige kag pangutang, unya di ka mo bayad. Kung gusto ka nga mausab ang imong kinabuhi, nga i-bless ka sa Ginoo, don't you know when you do that? Di malas ang imong kinabuhi. God, He will not bless you. God's favor is not in your side. So dapat kung mangutang ta, atuging Ginoo naon nga mubayad ta. Dili kay bisag na kay kwarta ibayad, among gihimo, gipalit mo mga butang, kay wagig ka magunahuna nga mubayad. You are wicked in the sight of God, and God cannot bless you. Kung gusto kay bless sa Ginoo, bayari inyong utang. Sa una, pagkabasa na ko ani, gihinumduman ginako ko mga utang, bisag 15 years ago na. Nang ato ko, doon na isa katao nga nakautang ko niya, kung sa kalibo, gitagaan ako siya, 5,000 man siguro, no? Ingon siya, nakuha ko na ni do, nakalimot naman ko, dali kay utang na ko do, may ganing, nakalimot siya. Pero salamat ko, nga akong gihinumduman. Dua katao ang akong gipangita. Doon na isa katao, nakautang siya, doon ko niya, 3,000, pagod kay, siguro 15 years, gitagaan ako siya, 15,000, isa makatuo. Ingon siya, Brad, tagaan ko ni mo, ani Brad? Iko, okay, dugay na kay to kong utang, wa ta ka bayri. How about you? Siya, ah, bahala na. Nganaw na, bahala na ako utang. Wali kalimutan na ako to. Ang Diyos, wa makalimot. Ang pulong sa Diyos, magpabili ni. Kung pala utang ka, di ka mo bayad, ayaw pagunahuna, nga mo asinso ka sa imong negosyo. No, never. May panahon pa nga mapriso ka. Change your character. Ayaw pagsigig pangutang, adi kakabayan. Grabe naman, bisag mamaliga ay ugmani, imo pag yung utangon. Mamaliga ay budbud, utangon ni mo. Mamaliga ay bisag tanan mo, agi, utang yung ka. Unya pagahuman mo, tago na ka. Unya usahay, tungod sa imong pag-iyak, sa imong problema, ang tao na luin ni mo. Halagi pa utang ka niya. Paghuman niya, utang, pautang ni mo, siya na po'y nagproblema, kaya wa nakapakita. What's that? That's wickedness. Dautana. Og delikado na kang Diyos mo kastigo nimo. Kung imo ganing balusan kanang dautan, ang maayog dautan, ang dautan dili mo biya sa imong balay. That's number two. Number one, wicked ang tao nga mangutang nga dili mo bayad. Hiluman mo. Amen? Bayarin niyo yung utang, aron gusto mo i-bless sa Ginoo. Salig mga pastor, kinagahan ang utang nimo. I did not preach this because ngunin ang utang na ako. I preach this because this is the word of God. I don't want you to be wicked when you pray, Lord, help me. Ngunin, you know, na po ng wicked ay. Pero makita agad sa Ginoo ang imong sincerity na, Lord, can you bless me, O God? Lord, mo sacrifice ko, mo palit unta ko Ginoo, ginaning butang. Lord, dili na lang, kaya akong ibayad sa utang. God says the sincerity of your heart. And God, He will bless you. And you have a good future. And God wants you to lift up you. And God wants to bless you. And all His people, ihatag sa Ginoo nimo. Because you are sincere. You know, you have a heart na gusto ka mo sunod sa Ginoo. Amen? Number two. In Proverbs 17:13, whoso rewardeth evil for good, evil shall not depart from his house. Itong mga tao, naghimo ni mong maayo, remember them. Reward them with good. Kaya ngon sa Biblia, katong mubalos o dautan sa maayo, ang evil dili mo biya sa iyang panimalay. This is the word of God. Ang Diyos dili siya patakagsulti nga di niya tinudon. Ang mubalos og dautan sa maayo, it is evil against God.
You are ungrateful sa mga taong naghimo nimog maayo. Doon yung mga taong naghimog maayo pero gibalo sa nimog dautan, able sa not depart sa imong panimalay. So just remember that. Ang dautan, naghisigot ni ini, kana di mo bayad og utang, dautan na, kana mo balo sa maay, sa dautan og maayo, gihimuan ni mo og maayo, gihimuan kag maayo sa tao, gibalusan ni mo og dautan, giilad hinaw ni mo siya, ang dautan, dili mo hawa sa imong panimalay. God cannot bless those people that are wicked. He cannot bless us when we remain wicked. Ang atong buhaton, just ask sorry to God. Lord, forgive me and change your ways and God, He will bless you. Kung naghuna-una mong blessing, kita nag-desire tayo blessing, blessing will not come sa atong kinabuhi, sa atong panimalay. Kung dili na ito usbo ng atong dalan, dili na magsunod sa pulong sa Diyos. Now there's something, walay problema sa Diyos, aban ang problema na sa iyang mga kaanakan. Walay amahan nga dili gusto nga muasinso ang iyang anak. Ingunana sa Diyos, ingon sa Romans, iya gayang gihatag ani sa chapter 8, iya ganing gihatag iyang anak, mga butang baka ning kalibutan nga di na ihatag. Ha? Ang atong Diyos, He can able to give His only begotten Son, the Lord Jesus Christ, kwarta pa kaha, sakyanan pa kaha, di ihatag sa Ginoo. But what is the reason why God did not bless us? Ganong God cannot bless us? Because of wickedness. Ngayon nakita sa iyang mga katawan. So ayaw ninyo balusi ang maayo og dautan. Be careful sa mga tao naghimo ninyo maayo. Be careful kamo sa mga tao nga naluoy ninyo. Dapat ninyo siyang balusan og maayo. Katapusan, ang buangon, the fool, o sa ganing, pride, proud, lazy, sa ikatulo. Ha? Dili maghatag. Ikaupat. Wicked. Ikalima. The fool. Ang buangon. In Proverbs 21 verse 20. The treasure to be desired and oil of the dwelling of the wise, but a foolish man is spinning it up. God called this man foolish. Ganon kitawag siya nga foolish. Ganon buangon siya. Kay gastador. Amen? Hindi naman mo amen. Amen? Now, gitawag sa Diyos og buangon ning tawhana nga gastador kay walay tinigom siya. Sa balay, there is treasure. And desired an oil of the dwelling of the wise. Sa panimalay, sa manggialamon, doon ay treasure. Doon ay oil. It speak about commodities. Patingon siya, but the foolish spinning it up. Now, ang foolish nga tao, nagahisgot niri, katong mga tao nga gastador. Gitawag sila sa Diyos nga buangon, mga gastador, walay tinigom. Ang Diyos, dili siya mo bless kanato kung dili ta kasaligan sa gamay nga salapi nga naa nato. Ang Diyos ay ang prinsipyo, kasaligan ka sa gamay, kasaligan ka sa dako. Ayaw pag-ingon, bisag kulang yun eh. Hey, kung imong sweldo, 10,000 ra a month, 5,000 a month, be sure nga kasaligan ka. You know how to budget. You know how to save money, even a little budgeting, a little savings. Because it is in the Bible. Amen? Murag di naman mumutuon ako. Amen? O gusto ta nga mahimutang panalangin sa uban. We need to know how to budget. Save money because it's in the Bible. Pastor, kulang raman. Hindi lagi na makulang kung imong tunana. Kay lisod na bajito ng dako, mas sayon ng gamay. Adili, Pastor Roy, kasayon na ng dako. Ah, di ra ba mamuto? Oh, kasayon na na. Kung gamay ra, kani bugas, kani sudan, o ano? Kani atong 5 pesos kada adlaw savings ni.
No? Kaning atong 50 pesos kada buwan savings ni. Kaning atong 1,000 pesos kada buwan is savings ni. Di malipay ang Ginoo. Then dugangan ka sa Ginoo. Now, ang mga tao nga dili magtigom atubangan sa Dios, buwang na siya. Dili na tarong. So dapat sa usa ka Kristohanon, Kristohanon paminong pagayo. You never become a blessing to others if you are not blessed by God. Bisag pag usa ka dako sa imong sweldo, kung sige nimong gastuhon tanan, wa gyud na kay matigom. O imong sweldo 100,000, ang imong gastuhon 120,000, pulo ka tuig, milyonaryo na ka sa utang. Dili ka milyonaryo sa kwarta. Milyonaryo ka sa utang, makalayas-layas ka tungod sa utang. Pero kasaligan ka, imong gibudget na siya, naghatag kag offering, o niya, nag-save kag money, kanang kaon, no? Dako kitag kaon. No, kung ato ng budgeton, mas healthy pa ta. Sige, tagkaog humba, pula-pula lang, o niya, inutang di ay. Inig paningil, mahay blood ta. O, panagkauntag kamunggay, kay why maningil, inig katulog na to, healthy ta. Pero inig katulog na to, akong utang, no, maningil, makatuog ma. Wala ka, high blood na ka. O niya, kinsa man ang sala, sala din na sa Ginoo. Imo man ang sala. Kinsa may nangutang, ang Ginoo di ay. Kinsa may nag-birthday, ang Ginoo di ay. Usay, ino na ko ang asawa, di ta mag-birthday-birthday, ha? Kaya ka na itong mga membro, isa, di, mag-birthday tanin mo, eh. Iko, muna nga itong mga membro, musunod, why ko na? Ako malipay ko mag-birthday mo, basta maka-afford mo. Pero mag-birthday mo, astang baboy, inutang. Astang ahos, inutang. Ayang alam mo pag-birthday. Kayon sa Bible, mga buangon mo. Di niya ako ha, sa Bible niya. O niya, bago mag-birthday, 20 ka tuig binayad. Perting problema astang iyas baboy. Sige, balik-balik, paningin, hindi ka kabayad. Ay, una ka mo siguruha ganin yung nag-birthday mo nga namo'y tinigong. Kaya di kinakabubuton sa Ginoo, mag-birthday mo sa inyong anak, mag-birthday mo, magpahan mo mag-tarpulin dito, o niya, astang tarpulin, inutang, pakauwaw lang mo sa inyong pagkakristohanon. O niya, inyong blimon ang Ginoo. Ingon si pastor, panalanginan sa Ginoo, sala din na sa Ginoo. Kaya kami, malipay mo po may gimbitaro ninyo. Niya, dagko sa migkaon. Kaya di man may mo'y nagasto. Niya, ikaw, nakabayad sa utang. Kamu po mga young people, sige lang siguro mo palit og load. Pangutang og cellphone. Inigminyo, why gasto? Mangutang na sad. Mientras, wa po mo'y panimalay kung gusto mo, i-bless mo sa Ginoo, nga i-bless ang inyong kinabuhi. Save money because that's what the Bible says. God, He cannot bless us unless sakto ta og pangunahuna. Ang tao nga way tinigom, ingon sa Bible, buang. Di na ako ha? Sa Bible na. Wa ko magingog buang. Sa Bible na. Namoy tinigom karon, namoy kwarta sa bangko. Isa pastor, utang noon, daghan. Nausaw ng papanalangin sa Ginoo ninyo. If you want to be blessed by God, nga maluwas ang imong mga parente, maluwas ang imong mga igagaw, be wise. How to be wise? Save money. Unaha ang sa Ginoo. Ayaw pagpanghambog. Gamay ang ginansya, ayaw dahil paghambog. Pasikat dayon. No? Save money. Unaha ang Ginoo. Ayaw pagpanghambog. Unya, ayaw pasikig pangutang. Pagulat sa kabubuton sa Ginoo, and God, He will continue bless you. And you will remember this message. O magpasalamat mo na ako. Karon basig nasakitan ka, magbuot mo na sa pastor. Wakig ko magbuot ninyo. Nagwalir ako din eh.
dili ko kabuot sa inyong kinabuhi, pero di saan mo kabuot unsay akong iwali. Amen? Kanyang akong iwali para ni makatabang ninyo. Let's pray. Our Heavenly Father, ako nag-pray, kung mag-bless ni Anto Ginoo, in Jesus' name I pray. Amen.